Welcome to our channel. And welcome sad sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Og click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta ug pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. O karon sa sumpay ni atong sugilanon, ikaw, siya, ako, ug si Danny. I don't know. Matod nimo nga daghan na ang nasud sa imong matres. I mean, wa pa ko matagbaw. I want more. Dream on, Angel. Dream on. No, dili ko nimo mahimong biyaan dinhi. Dili ko nimo mahimong biyaan. Angel, unsa ba? Buhi ko! Dili ko nimo mahimong. Oh. Angel? Unsa nahitabo nimo? Angel? Ang akong meds nasa akong bag. Ha? Unsa? Wait. Hi. Hi, Nini. My God. Asa ni? James! James! Tabang! Igo na sa imong paghilak. Ang hubag ng imong mga mata. Wa ko masayod kon. Malipay ba ko maglagot? Oh gosh. I was so stupid. Ngano ba bituo man ko ni Carmen? Wala kita'y mahimo pa sa nahitabo. Nahitabo naman. All you can do now is move on. Tito, thank you. Oh no, Danny. Imo kining tanan, iha. Gibilin kini sa imong ama nimo. Diya na ta. Oh. Amazed? Tito, Yes. Ang kanhi ninyong Pinoy-anan. Pero gibaligyan na kini ni Carmen, diba? Oh no. Dili siya mahimo makabaligyan ini without your consent. It was for sale for some time. Pero way nangaha sa pagpalit tungod kay way papilis nga ikapakita sa dealer niini. And so, sa mga higayon nga you were in hiatus, gipaniguro ko nga matiman paghihapon kining inyong panimay. Tito. Thank you. Thank you so much. Well. Dili na makamahay ang imong namatay nga amahan siya. I fulfilled his wishes sa buhi pa siya. Wa siya laing gilantaw kundi ang imong hayag nga kaugmaon. Tito. Let's go. Oh, Oh my God. Dili ko makatuo. I'm finally home. Abi kong dili na mahitabo kining higayuna nga makatunob ko pagbalik ning among Pinoy-anan ni Daddy. Well, Tito, thank you. Usa ka kamatuod nga higala ni Daddy. Wa ko'y anak sa akong asawa, iha. Unsaon ko pa man ang sobra-sobra nga katigayonan. Tito, salamat gyud kaayo. When you are ready, your office is also ready for you. Animal! Piste! Kapwisit bayaan ni, oy? Asa man ko ini paingon? Unsaon ko naman eh? Ay, ako'y bisan usa kadako diri. Unsa man ako sa pagpakabuhi karon? Wa naman ko'y laing kapaingnan. Ako mga igsuon, pobre pa sa tos ilaga. Kabwisit bayani oy, asa man kong paingon? Usa nang orasan niya na si pakuglakaw dinis kadalanan. Ha, pulis? May pulis? Oh. Salamat. Milabay ra ang sakyanan sa pulis. Eh, abi ko bag ako na ang ilang gipangita. Litse. Mura mag-atak atakihon ko sa kakulba, oy. Sa may akong buhaton karon nga. Wa naman ko diri bisag usa na lang ka sentimo. Sa akong igsuon, mudangop ko niya. Adto ko maghuna-huna sa angayan akong buhaton. Dili mahimong dili ko makabaos sa tong buwisit nga Daniela. Magbayad gud siya. Karon nga wa na nako ang tanan. Kinahanglang wa usab siya. Kinahanglang magpatas mi. Ay, kabwisit. Kalayo pa ba sa akong baklayon? Kumpadre, Compadre, I'm sorry. Maayo na lang gani kay naluwas pa siya. Nadali siya sa akong anak, si James. Wa ko masayod sa akong buhaton. Kung himpit pa siyang nawa nako. I'm sorry, Tito. Unsay nahitabo? Nganong giatake sa kasing-kasing akong anak? Ha? I was so careful nga dili na ko sa mapasakitan. But this, unsay nahitabo? I'm sorry. I was just being honest, Tito. Honest? Ha? Oliver! Sa buot mo ipasabot. Giprangkahan ko siya. Dili ko gusto nga magpakasal niya. What? Tito, Tito, please. Niya ta sa ospital. Nasayod ka ba kung unsa ko kapinanggang ang bugto kong anak? Labaw pa sa akong kinabuhi. Andam kong buhaton ang tanan alang niya. Alang siyang kalipay. My daughter is my everything. Kung mawa siya, wa sab kanako ang tanan. Busa kung dunay daotang may tabo sa akong anak. I don't care bisan anak ka pa ni Jaime. Ipaniguro kong madungan ka sa paglubong sa akong anak. I'm sorry. You better be. But I am sorry that I'm not sorry, Tito. Oh. Nga gisultihan nako siya sa tinuod. Compadre! Bisan pa sa atong kasuon ko, padre. Kung kining imong anak ang mamahimong hinungdan sa kalautan sa kong anak, kalimtan ko ang atong kasuon. Ug bawnon ko kini siya sa akong lubganan. Tito! Padre! Una na ko sa pagbiya, compadre. I'll go with you, Dad. Ingon masab ko. No. You stay, young man. Oh. Tito, Nakasiguro ko nga ikaw ang unang pangitaon sa akong anak. Nga mahimata na siya. Ug dili ko gustong mag-uulaw sab siya sa iyang pagmata ug dili ka niya makita. So you stay. Kuya, sige. Muna nami. Let's go, James. Iya ka ng tinuyuan. Gahi siya ko. Musa, biyaan ta siya din eh. Muna nami. I know. I know nga this is hard for you. But would it be too much kung pangayoon ko nga dili nimo biyaan ang akong anak? Nga magpabiling ka uban niya? Until mahigmata siya. Until your last breath. Tito. Dili ko kayang mawa ang akong anak. Please. I'm not asking you to love her back. All I ask is for you to stay. Tito. Way na usab bisan kamay. Sukad sa akong pagbiya ning among Pinoy-ana ni Daddy. Pero ano bang, murag nabaguhan naman ko. Kaganina pa ako naghigda ning akong kama. Pero hangtod karon, wa pagyapon ko makatuga. Angay unta nga mahinanok na ko. Tungod kay wa na si Jaime sa akong tupad. Ug dili na siya makapahimo sa akong lawas. Bisan unsang orasan niya gusto. Ay, mahinanok na unta ko pero nganong dili man ko makatuga. Tingali tungod kay tuwa ni Oliver nga kung una-una. Mibiya ko nga wa makapananghit niya. Nag-uban pa sila ni Angel siyang lawak. Ug hubog siya. Tingalig unsa nilang gibuhat dito. Makalagot. Nganong magguna-una man ko, ana. Dili una ako maguna-una, ana. I-enjoy una nako ang pag-usab sa dagan sa akong kinabuhi karon. Ang kinabuhi nga gawas noon. Ug kung kami man gyud ni Oliver alang sa usag-usa, then kami gyud. Bisan unsa pa'y mahitabo. Karon nga gawas na nako gikan ni Jaime. Gawas na nausab ko sa pagpili sa lalaki nga akong ikauban. Og ikaw na ka na, Oliver. Ikaw lang. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!